Ay, pare. Hala, Ginoo ko. Hadlo ka, oy. Hubak mo ko, hubak lahir naman ng hubak. Nag-ambulansya na. Hinarga na. Pilawan. Nilhig. Ni batang bautan. Nilhig na ng limpyo. Di pa mas mamahali ka limpyo kaya nalipong pa man ko. Hi sa darili. Nilhig siya na. Sudlay, tatrame. Lagi. One word is enough for a wise man. Maadjong buntag ninyong tanan. Guys, kisay makarilit ani. Kami guys, ninda ka nga. Huwag na may pamatiis lawas. Kuhaan daming nanay og inutbong, mga daon-dahon. Kani siya pito ni siya kanaong sa daon-dahon. Hindi. Mga ni siya imununog ka ng empty stomach pabitaw. Hindi. Si nanay kay nga nam lagis nanay, basta magkasakit mi. Hindi akong gikuhaan. Kaya lagi po siya nga, na akong gipamati. Mamampoy kumos pagsuway guys, masuway na lang mataan ni mainom tada ng hinutbong kay matupas kinaraan. Tambal ko nun nigpas mo, basig pas mo po niyang gibati. Kay wala lagi sige glabad hang o. Kapoy ning nay pamatius lawas. Ja, wala may nung kuhilanti guys. Kuan na naman ang pabili na sige kog pa ng pangalipong bitaw. Lipong-lipong ko inja kapoy hang lawas inja makoy gana mo kaon nagang baba pait mo nang kay na mautan jud grabe jeng lain na sang lawas di ilalim na tay pamation inja pa-check up ra ko guys mapuhon Lunes kay gusto po ko makahibaw gisaya ngay na buhatan dani nga malipong man ko. Naglipong-lipong ko inja alodahang ginhawaan inja labadang bawin sani di ba kapon ni sa hang mata ako kasayod lagi guys di lagi magtagna-tagna og sa gibati madyo nang magpatanaw tag doktor kay ang doktor makahibaw man ginsa jud ang suway sa lamatadan ning herbal inja karang naiwa lagi ko gana mo kaon, bawonan sa ko. Diya, kapoy ang lawas, bawo. Diya, bawonan mo po sila basig sa mata ko nina, ha? Basig utro na pagrado gang salamin, kay malipong lagi ko. Diya lang dugo, 130 over 70, di man pa naingog taas. Na naglibog ko ano maglipong-lipong ko. Namutra pa ko dani guys na mamis kusina. Si Florami nagsigig para muot. Hatan ng gibis over kay grabe lagi pong kaliwaros. Nasa tayo nagparadyo. Ano nga nalingaw ra ko nila. Grabe silang sabaa. Makapalagi ko nahimong trabaho. Kay lisod ba mo trabaho guys ug nalagi kay gipamati no ni kinaliseran balag patay daghang kwarta basta wala man tay gipamati ngani na tay gidadang sakit nilalim labad hang ngano kani maglabad napayang baba pait. No nang ugmapon guys sa katuningan nga nung ako nagpa-check up natlan magug Sabado Domingo unja way doktor sa among lungsod nga Lunes pohon pa-check up na jud ko kay arang may bawaan hugin sa diyang angay imnon jahad ko ng panahon na guys kay daghan nga sakit dari sa among lugar daghan nga sakit
Puso lagi rog pangasakit guys. Karon jud tuiga 2023 grabe jud. Daghan jud nga sakit. Nga antanin nyo guys, maraming pagkaon, gamay ra kay wala gigana pa mo kaon. Pagsin lang magkaon, kaya hindi maludya. Hi. Ano man na, circle? Hi, papare. Ulit papare. Taga na ba ka? Excited dapat ko. Oh, Excited dapat ko. nain sa kang adlaw mo larga. Hmm? Nain sa adlaw ka mo larga. Ano sa kalawa ka mo larga? Gipalitan day ko nga isag vitamil kay matod pa ni Dia. Makabaskog ko nun eh. Suway na naman po ko. Nahigda ra day ko guys kay mamalagi ng nalipong ko. Di man po garang grabing lipong nga. Murara ko kanapit ang gidagat. Dia, mahadak mo kung magbarag-barag basa mo ang lipong mo ng once gali malipong ko, mahigda ra jud ko. Dia, nubarag ra po ko maulian ko. Diya guys, grabing initag panahon, dahil ko sa gawas, nilili ko sa gawas. Grabing sigaha dyan. Way lingag mga tao guys, labi naging araw ng sista. Naghingutway sila. Skutis ni Aliana na ha. Korea buyag. Mura ka doon yung video. Agad ako nung kasabon safeguard ra. Kasi mo sabon ugab. Sa mong sabon, yan ah. Safeguard ra. Mas lami pagdaab day. Ingon na ko May pagdab, ma? Mm. Malabi, ma? dab kay moisturize. Malabi, ma? Beto day no, tagay ko si mong kutis day be. Mas kang tagas. Wala guys, wala na sa kalibo o dos na siguro. Usa. Tagay ko si mong kutis day. Palihog. Narinig ang lisater. Nagasing kuwa. Kainit sa panahon mong masakit ang mga tao. Anto hospital. Resulta sa maritis. Oh, ginawa ko tayo. Ako di ang maritis. Kasi gagibati yan ang maritis din mo. Sasan si Juan? Sasan rin si Beke? Zineda to, Zineda? Maritis may kay nagiko sa ambulansya. Hagamong ligagaw. Hala, ginoo ko. Hala ka, uy. Hubak mo, ubo mo. Hubak lahir mo ng hubak. Nag-ambulansya na. Pinarga na. Bilawan